Karong adlaw, gisaulog sa simbahan ang kapistahan ni Santo Tomas Aquino, Saint Thomas Aquinas, ang patron namo didto sa UST, sa University of Santo Tomas, diin ko nag-eskwela sa theology ug sa akong licentiate sa canon law. Ang kaning mga Dominican, diin si Santo Tomas maoy ilang gihimong model, mga gitawag ni og Order of Preachers, mga relihiyoso nga nag-specialize niining pagsangyaw or pagwali. Kay magtuon ni sila sa Biblia, magtuon sad ni sila sa philosophy og theology og canon law, nga ila nang i-combine ang tanan aron ipsangyaw ang maayong balita. Og dako kay ni sila natabang sa pagpatubo sa mga tinuhuan sa atong tinuhuang Katoliko sa daghan kay mga nasod, labi na dinhi sa Pilipinas. Diri sa atong ebanghelyo, si Kristo naghisgot nga kining gingharian sa Dios mura ni siya og liso nga gitanom didto sa uma. Di ta kahibaw unsaon niya pag giunsa niya pagtubo, basta lang gitanom. Mura sad kuno ni og lisos mustasa nga labing gamay nga liso, unya gitanom, nitubo nga wa sad masabti og kinsay nagpatubo, gikan ra man diha sa yuta, nya midako. So para nako, usa sa mga nindot kay nato nga iparelate ba sa atong kinabuhi nga kining gagmayng sinugdanan importante kayo. So kung naay gasugod diha nimo nga gamay nga kaayo, importante kayo na nga imong atimanon aron mobunga og dako nga kaayo. Yag naa sa gani gasugod nimo diha nga gamay nga kadautan, pagbantay kay basig mus muambot pud na og dako nga kadaot. Pero aning sunog, kanang sunog ba? Magsugod ra na sa spark sa kuryente, magsugod ra na sa kandila nga nabiyaan, nga natumba, magsugod ra na sa nagsigarilyo, nga gilabay, magsugod ra na sa naay nagpabuto og sana kwitis, nya ang mga nangahog nga murag mga bagabagang jutay napunta sa atop nga nipa og nasunog ang sahay gatusan ka mga balay. Nya unsa man na importante ang gamay nga sinugdanan. Ikaw no, pangutan-an ang imong tupad. Ingna unsa mo ro'y gasugod nimo, kaayo o kadautan? Naay gasugod nimo rong kaayo o kadautan? Ay, panalitan. Ang unang pagbasa, tanawa ang unang pagbasa ha? Si David ba? David. Unsa may gasugod diha niya? Ni siya pahayahay sa ko eh. Di sa ko moapil sa gubat. Sila lang usa mo maggubat ngadto. Pahayahay sa ko. No, tutuog siya. Iya mga sundao dito. Nakig-away. Siya, natuog. Unsa man na siya? Tinapulan. Tinapulan ba kay? Ah, kamo sa de, hari bitaw ko. Kamo di away, pahuway sa ko. Sa una gud mupatay gud siya tag 10,000 ka kaaway. Pero karon pahuway siya. Ah, pahuway sa ko. Nya batanon pa biya sa aning panahon na. Kaon pa biya kay siya lig-on pa kay tanan. Adi kay ni pahuway man, paghumag, pagmata, soroy-soroy sa kos palasyo. Sus, paglilis ubos, kita magbabay naligo, hubo tanan. Unya purting gwapaha. Makita man kay og naligo to ang kanang ilang kaliguanan, kana ra man ang sana kanang murag sako ba nga alihan diri, unya ang atop buslot. Nya kay ang palasyo ra man sad mo itaas sa una, ang tanang balay Gahapa masyuta, wa may makapataas og balay sa una, ang palasyo ra man. Di pagliling David, wa may atop ang kaliguanan. Di basta bisag pare tingali makakita ato ambot. Bisag inyong bana kita ato. Nya perting gwapaha, ug maingon gani nga perting gwapaha sa ato pa sa mga babae nga na-experience ni David, hari man siya, porti man daghan ng babae nga mulingaw niya, mudapit niya, mo, nahimo pa niyang mga asawa ang uban. Ya kay porti man gwapaha di sa ato pa superior gyud ang beauty. Sus, pauti pagliling David. Nabuang si David eh. Ni bisag nahibaw siyang minyo, niya asawa to sa usas iyang mga sundao, nakigdog gyud siya. Kay di gyud mapugngan, ni kayo na ba? Ni kayo na. Di ba? Unya, wa ra ba tumuhunong didto? Namabdos man ang babae. Ana, dako na kaayo. Gikas pag tinapulan, li li li, li gamay. Hangtod ni bunga na sa forniki, adultery. Pagbungag adultery, niya na, namabdos na. Pagkamabdos ang bana, gusto mang David nga dili kabantay, iyang gipapauli aron makigdog siyang asawa siya paglipay-lipay ulis inyo. Wa man sad mo uli si Uriah. Iyang gihubog, gihubog. Wa man gyapon pauli. Kay bawo mo nganong wa mo uli si Uriah? Uy, kaway ayo ninyo. Gahubog naman. Ya katong primero, man to mahubog, igo ra man to ni kaon. Ano man mo uli? Dito ra man siya niluklok sa mga tipon sa mga gwardiya. Kani manggong mga sundao sa Israel, ang tinuod yung sundao sa Israel, sa di pa na sila musong o gubat, di na sila makiglambigit og babay, labing minus 3 ka adlaw. Gitawag na nila days of purification. Bisa nalas pagpakig-istorya og babay, di sila mobuhat ana. Kay makapahimo na nilang hugaw, impure. Kay ang laki man gud, kung istorya kag babay, labi na imong asawa or modugdog ka, na man gyud kay huna-huna nga di maayo, no? Kana bang kaulag inana. Munang ilain na sila ang mga sundao, nya samtang makigubat na sila, di gid na sila makighilawas og babay bisan pag-asawa, samtang ongoing pa ang gubat, kay mga matay gid sila, mapildi sila sa gubat. Mao to si Uriah, gahuna-huna siya, ang akong mga kauban tua didto, ang akong commitment ron gubat, ug mo uli ko sa amo niya, makigdog ko sa akong asawa kay gimingaw na ra ba sab siya. Ang akong mga kauban basig maoy paninglan sa kapungot sa Ginoo nya mapildi sila sa gubat. Muna nga haron di sila mga matay didto, di ko maglipay-lipay diri. Nakuha mo? Naamo anang hunahuna. Nga aron dili maglisod ang akong silingan, gubuon ko ni akong koral. Bahal ang nag-ako mo'y maglisod, basta ang akong silingan malipay. Naamo na? Na, na. Aron malipay ang pagsaulog nila sa pista ni Santo Niño sa San Vicente Ferrer Parish, malipay ng pari diyang sigig pamaligyag slat, mupalit kog slat, bahala nagwa na ko'y pagkaon. Naamo anang hunahuna? Wa ano? Sa ato paangging harian sa Dios, wa pa mulambo diha ninyo. No? Wa mulambo. Wa pa mamunga. Pero naay namunga karon. Muna ang atong slot para sa atong pista kadtong hagkan 1,000 man to ka slot nga tag 500, ang atong halin niabot nag 1,075 slots. Oh, pakpak. Sobra na gamay. Iyo man ko lahuson ikutob sa bado. Sige, palit pa mo. Kani kay gipasobras Ginoo, pasobrang Santo Niño, do na tingali ni gastuhan ang lain. Sobra sa atong budget. Di ba? Padayon mong palit. Nya, naamo sad tay HJ, oh, ang katong Heavenly Joy, Akan eh, daghan pa gyud kay ni mapalit ninyo, 300 man ni per slot. 5,000 atong gibaligya, napay nahibilin nga 1,842. Di, oh, di day, ang nahalin 1,842, ang nahibilin 3,158. Nana. Ya ganahan mong palit ani. Ka sige lang baligya slot, eh, puol man sana. Huyang pa ang imong imong gugma. Kana bang bahala nag ako'y masakitan basta sila malipay. Bahala nag ako'y mamatay basta sila masalbar, maluwas. Mauna ang kinaiya ni Kristo ug maunay angay mutubo din hinato. Mao to si Uriah wa mo adto kay nakahibaw siya unsa unyay bati nga mahitabo. Sa ato pa si Uriah, matured believer, faithful believer, loyal servant. Mao na siya, ni mature na ni ba? Ni bunga. Si David adtong higayuna nahimo siyang unfaithful servant sa Ginoo. Nahimo siyang immature leader sa Ginoo. Immature nga hari, nahimo siyang sinful leader sa iyang katawhan. Gitiwasan yung David oy. Wa siya muhunong sa pagkuan, ingon siya, di man day ka moadto sa inyo, balik na las gubat, dad-aning suwat. Gadain taon ang pobreng sundao sa suwat sa hari. Proud tingali kay ito siya nga siya'y nahimong messenger sa hari kay dako biya ng dungog kung ikaw suguon ka sa hari, personal gyud. Mura bag proud kay ka ba? Sus, proud kay siyang nihatag sa suwat ngadto sa iyang leader nga si Joab oy. Kuan kay siya, di suwat sa hari, padaan ako. Siya, nindota ko nimo. Siya, oh, kaon pa ko dito, gipainom pa ko sa hari. Siya, nindota ko. Siya, day suwat niya eh. Pagbasa ni Joab, katong iyang commander, niingon man ang suwat, kinis Uriah nga nagdaan ning suwat, ibutang dito sa atubangan sa gubat na kanang purting gapungasi ang away, unya og tuan na siya sa atubangan biyae aron mamatay. Kasabot dayon si Joab, ipapatay des hari si Uriah. Og namatay si Uriah tungod sa kabuang ni David. Tanawa ang tinapulan nga buhat ni David. Gamay ra gyud kay ito, pahuway ko. Ang sunod, gilamian ko. Ang sunod, na problema ko. Ang ikalima, mupatay ko. Kadagko na ni mga sala. Moro sa na kamo. Saman, libak-libak kong. Libak-libak ginagmaya na hisgot-hisgot. Ingon sa tong usa, importante ning iyang gisulti da, i-post ko ni. Iyang gi-post dito. Nakabasa ang natungdan, kinsay gasulti ana day. Siya, ay way lain oy, karing ato diring sigig simba-simbahan. Tuan na, sugod na. Panuway ng animala na, sigig simba-simba, yawa ng dako, nakakbasa sad ang nagsimba. Kinsay ga-post ani, tuan na, giadto na ang kadtong iyang gisultian. Ikaw day ba, kawasan nimo ko ano? Ikaw akong gisultian. Nganong imo tong gi-post? Siya, oh, nganong sang sulti-sulti mo sa kanako? Wow, ana, away na, punan patungo sa hangtod gabinungulay, hangtod karon manimba silagdungan pero di magtagdanay. Unsa na, nindot na bati. Sige. Atong himuong nindot. Matod pa ni Saint Thomas Aquinas, tan-aw sa cross. Ang cross mao ang atong tambal, remedy, mao sad ang atong model. Tan-aw sa cross. Muna kita sa Katoliko magbutang kitag cross, gisaway man gid ni sa daghan kay mga sikta, labi na sa born again og sa kaning ubang mga sikta, ngano kuno manguros ta. Ang ila ra gyud nasabtan sa atong panguros, no, nga para mawa ang yawa. Mawa ang kilat. Usahay ra ba sad ingon ana ra ba sad atong nasabtan, no? Mawa ang yawa. Uy, Kinuo ko na yawa. Hala na ay ungo. Or Nikilat, nikilat, nikilat. Dili oy, matud pang Saint Thomas Aquinas, ang cross mauna ang atong tambal. Kay diha sa cross giluwas sa Ginoo, gipapas sa Ginoo ang atong mga sala nga di matambalan bisag unsa pang baksin aning kalibutana. Tambal na. Mao na kung tambal pareha nang inyong kanang holy water, say holy water, kaning alcohol ba? Kanang inyong ibutang dinhi. Di ba? Inyo man ang usahay inyong ibutang sa inyo dinhi aning may bag nya kada gyud kada kahikap, pss, pss. Paamin ako, pader. Oh, exilo. Pss, pss. Mga lawat ko, pader. Pss, pss. No, ana. Kay para nimo tambal na, so imo ginang ibutang. Imo ginang ibutang dire. Mao sa na mausay magbutang tag cross dinhi. Nya ato ginang i, i, i himuon nga sign of the cross kay tambal lagi. Ana. Ah, na magiuban ninyo kanang tambal kuno para sa air purifier, inyo magina ikwintas-kwintas nya magsikidlap-kidlap. Nako, unsa kani siya, do na ba kani kanang ana bang mura bag CCTV ba? Kanang tuig ga monitor niya to sa ila ba hain na ron siya ana. Di ba kanang mga mananap usahay kanang mga eagles, mga ero ana, butangan mo nag kanang butang dinhi kwintas nga naay naay chip ba na monitoron ug asa na ni ana. Basig ikaw sad, pero kuan day kuno na pawagtang kuno na sa hangin. Mo na imo ibutang sa imong dughan. Mo na ang cross ato ginaibutang sentro kay tambal na. Atong naay usa ka leader nato sa laing sikta, ingon di siya, og pawa na siyawa nya mo atubang mo sa inyong kanang inyong imahen sa birhen dahil mog panguros. Atubang mo nang inyong imahen santos dahil mog panguros. Unsa man naa na yawa ang inyong kuan imahen? Di ay tambal. Ikaduha, matud pang Saint Thomas Aquinas, ang cross model unsaon nato pagpuyo ang atong kinabuhi sa pagtuo ni Kristo. Model. Sa pagpalansang ni Kristo sa cross, iyang gipakita nato unsaon pagpahingpit sa atong mga virtues. Pipila ka virtues nga ni-highlight ini. Una, obedience to the Father. Kanang pagsugot unsay isugo sa Dios, nagkinahanglan ka nga malansang sa cross. Ug naa diha na perfect ni Jesus ang obedience. Kana bang giingon sa Philippians chapter 2 nga nahimo siyang obedience sa iyang amahan hangtod sa kamatayon sa cross. Di ba? Ikaduha, humility. Kana bang pagpaubos? Kana bang di ka pagarbuhon? Karon hastang atong mga Katoliko, hasta kaming mga pari, pagarbuhon na kis atong nakat-unas Biblia og sa mga doktrina, maglalis na, manag-away na, magpatay pa usahay tungod lang anang garbo sa imong nakat-unan. Pero humility means hilom lang hantod ka mamatay. Si Kristo sa cross, iyang gipakita unsa siya ka mapaubsanon, hilom lang hangtod namatay. O, di ba? Kamu diha, hilom lang hangtod mo mamatay. Ayaw pagsigsaba-saba. Ikatulo, diha sa cross, kanang pagbiya sa tanan dinhis kalibutan, total detachment from the world. Mo na ingos Kristo, biyai ang tanan dinhi sa cross, hastang iyang sinina gilangkat niya, hasta ang iyang dungog giwagtang kay gipakauwawa naman siya bitay sa cross, gayango-yango na magbugal-bugal ang mga tao niya. Nawa ang iyang honor, nawa ang iyang wealth, nawa ang iyang dignity. Nya, mosunod mo ani? Mosunod mo? Panguros. Panguros, Ginoo, mosunod ko nimo. Kada nato make the sign of the cross, muratag ni gakos sa kinabuhi ni Kristo. Sama sa na nga inig-ana nimo picture sa imong uyab. Oh my God, mingaw na ko. Di ba? Asos. Kuha din ka sa imong cellphone, imo ditong tanaw ng inyong mga pictures dito. Tawag din kaniya, miss you, mo mo mo. Ha? Unsa man, nilambo ang inyong relasyon. Nilambo kay naa may reminder how to live. Oh, na siya. Mo na si Santo Niño, kaning gamayng bata, reminder ni nato nga bata pa lang kinahanglang holy na. Bata pa lang kinahanglang mahigugmao na. Ayaw pasigig pasayaw-sayaw anang inyong mga anak kay basig inigdako ana mahimo ng dirty dancer. Ayaw na palakaw-lakaw ang imong gitsyub-tsuban ng imong anak nya gadayaper lang maglakaw-lakaw kay inig kadako ana mangguwang lagjutay sa diaper ang isulob. Nga bisan gani og gikasal na nato dinhi, purting dakuas liab dinhi, hapit way gisulob diri kanang ana-ana ra nang murag murag ana-ana nga kanang hilo. Unya ang pari nga nagkasal, nahibaw mo di kami maliwat ni David. Nya kay di man gyud makaya kay naa mo sa naibana, basig ang sekretary mo yung pahimuntan. Nya kay di man sad mahimong sekretary kay naa mo sa ibana, basig mapuntas la bandera. Kay natak natakbuyan nag ang utok og ngilad. Mo na gamay pa lang tudloi na unsaon pag-antos, gamay pa lang tudloi na unsaon pag-ampo, gamay pa lang pahimuan nag sign of the cross. Naa diha ang remedy matud pang Saint Thomas. Di ra ba ni malalis ni mga tawhana si sila si Saint Thomas Aquinas kay the world acclaimed them as great teachers of theology, philosophy, and many other book of knowledge in the world. Sila si Saint Albert the Great, maestrong Saint Thomas Aquinas, si Saint Augustine, nga model ni Saint Thomas Aquinas, si San Vicente Ferrer, nga iya sang model si Saint Thomas Aquinas, kay maguwang niyag mga 100 years. Malalis na nato sila, nga purting mga braita ani, civil knowledge o divine knowledge, may kay sila, di malalis. Pero gipuy-an nila, naghatag sila dako kayong kalambuan sa atong pagtuo. Muna, kita, sigihig panguros ng imong anak, kurosi ba nga ni? Agtang. Sige kuros kada adlaw. Nya na, "Lord, maliwat unta ning Kristo akong anak." Ana lang. Ni human ikaw day manguros, "Maliwat sad unta ko, Lord." Ana, tanawa, di ba pulos mo kamaong muantos sa usag-usa. Inigsuyo pa ng imong anak sa drogas, moingon din ka, "Kurusan ra gyud ko ni." Nya kapag abot, suyo pang gyapon, "Antusonon ko ni anhi ma-perfect ang akong love sa akong anak." O, di jud ka masuko. Ikamatay nimo, asam ka padong? Langit. Ikamatay sa imong anak, asa padong? Posible, impierno. Pero at least na langit ka. Ah, sige na, manindog na ta mga langitonon.